Gisugo mo ni Sir Reri. Ma'am, gipani man din na sila ituyo si Muha, importante kayo. Unsa may sala nimo dito? Kay gipani man gud mi diri gud. Kauban na sa imong ginikanan tapaton dito. Pero si maman mo pirma. Ha? Pero ngano ka unsa sala gyud nimo kay nang hilak mo to mga classmate dito. Ikasaban maayo sa maestro. Salamat kay nagbulag sila kay nagasuporta jud mo. Thank you for teaching me how to love, showing me what the world means. What have been Amigos Flower Shop, delivering happiness. Unsa ingon niya, ma'am? So kulimot ang niya. Gipanim na Niya sa birthday ni Aliyah. birthday. Kanaong ra nang sanay ka. Gisugo mo ni Sir Reri. Sa National Padada. Ma'am, gipani man din ma'am kinay kuan ito god. Na sila ituyo si Muha, importante kayo. Unsa may sala nimo dito? Kay gipani man gud mi diri god. Kauban na sa imong ginikanan tapaton dito. Ano man? Na sila nagreklamo nga classmate siguro nimo? Unsa man ako? Wa mi kabalo. Basta patbanong ka dito. Og yun sa nimo ni ngano ni reklamo man sa dito sa admin. Unsa man? Unsa gikuan niyo dito nga nasakpan mo? Nagsukarap ka? Wala, nagsukarap? Ayun sa ninyo si Sir Reri. Teacher na ako pag Grade 8. So siya nagpatawag kauban sa imong parents. Ang parents tayo dapat istoryahon. Kami lagi sugo diri. Unsa di sala nimo dito atong Bernice? Eskwela Bernice. So na sila something lang na balaan sa inyo ang grupo sa mga classmate mo. Tanan ni? Mga 5 ra mo kabuok daw. Mga classmate mo. Nakasala na mo dito sa school. So man akong sala. Ay, Ako ni gawa sa grupo. kamo lang magstorya ni mama. Si maman mo pirma. Ha? Pero ngano ka unsa sala gyud nimo kay nang hilak mo tong mga classmate dito. Ikasaban maayo sa maestro. Iguan ang man. Ha? Nagulis ni buhat. Happy lang pud ka. Lang kabalo ani. Na, sige kuha lang di paligo sa likod be. Kuha lang kay video ka na mo. Pakita to ni sir. Ito lang. Ka naman. Abril na bro. I-check lang. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Birthday. Wala na ka na ilad kay naagian minimo. So magpaila-ila dahil nga ako dahil si MM, kani si Abby and Ading. We are from Amigos Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imong ika-14th birthday. Ano wala man kanang eskwela? Ay, kalintura di. Pero okay na kakaron. Okay, so kabalo kag kinsay kahata gani? Mama nimo? Love you man lagi ni diri. Na kay uyab sa national wala. Na kay uyab? Hala. Hala, kadra. Patay, naguyab-uyab na din murag si Ading. Uy. So kay birthday man nimo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! Ay, message. Sige, sa'yo nagpadala? Dili, dyan mo uyab? So, na siya yung mensahe. Anak lang siya. Dearest Ate MJ, happy 14th birthday. Hope magbinuutan na ka anak. Kay dako na ka. We love you always. From Uncle Jude and Nanay. Malita dahil ni. Birthday wish. Siya mayong panglawas, may pagnauna para sa iyang kaugmaon pod.
Bili lang sa yahat, ibang pamilya po na. Dulog-dulay niya nga maayo ang lawas pirmi. Diri man siya nagdako yun. Ora na ikatay na ko siya, pinutan siya para sa iyang kaum. Salamat kayo. Okay. Berti na. Okay. So, ikaw lang ba? Unsa man imong mensahe sa imong pamilya? Sa ilang imong pod nga pa-surpresa sa imong. Thank you. Basta maldita ko sa ila kay Suado ko. Ikaw, te, basta nakaiingon ako, te. Alang, happy birthday, more birthday. Ang muhilak mo ko, ikaw nihilak. God bless you. Sa kung sa pang mga... Ay, ayaw hilak. Hilak ka na. Ayaw hilak. Sige. Sige. So, Sayo. ikaw lang ga. So, sa manimuhang Muna. mensahe. Additional, kay short raman ka ito. Babae mo kuan. Ako na lang di mag-ingnan. Peng na. Sa imong mama, at imong nanay. Kabalo na po na siya. Ako na mag-ingnan. Sa papa ni mo. Wala pa kabalo. Kabalo po eh. Istorya diri para dili mawala ang video. Mira, para na ang video permente. Ang sabi ko sila ha. Salamat kay. Kasi nagbulag sila kay nag-supporta dyan po sila. Wala ko man mo yun. Sige. Sige, maulang. Sige, kay basig di mo pugngan imong luha kay murag katuluon ra ba? Iyak na yan. Nag-request man si nanay pasayawon daw ka. So, TikTok. Dili yun. Ikaw dong, masayaw ka dong? Picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doula serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa ang Bigos Flower Shop lang doon